Oy, good morning. Si Sir ba mura gubog pa man na. Tanaw. Sir, wapa ka na ulian, sir? Samok, asa man, magklase ta o mag-chatting ba? Look, piti anong Sir Liday? Shotting daw lido. Gani lang, tama-tama po damson. Ako shooter nga gibutang nga grade horse. What? Matay ning klasihan, wa man ni na mao. Murag tama-tama po yung dala kana ko'y pulutan diri litson manok. Uy, sakto. Abi piti agong Sir eh. Murag ba hindi kabulka man nahurot ba eh? Dili damsoy paminaw ko murag tulo ka lungnik nahurot niya ba? Matay kining pormahan ni. Kadungog na namatay silingan na to. Murag gikan na po ni nabuntagan ba? Or di kaya gikan nig barracks. O, paminaw, atong klase sa ron, nakoy ipailaila siya, nakoy dala nga gamay nga tiger. Sobra si boy. Sir, matay mo kontrasan ta na. Di ko na tiger siya sa mana. Ungo manguro na. Wapo ni nga tiger kay gamay na lang dabdabanan ba? No? Ang Sir bay way pili. Ay sa Sir, kanang tigira Sir ba murag wa naman siguro na kailag kanon guro murag pati naman gutuma oh. Grabe ba gyud din na mao. Pastang huboga pa ng zero. Hoy, ulit, diet na. Ingana man ang lamingon si Miming ba? Sige sir, unsa may lison na to karon sir? Look, and listen, and learn. Usa man na yung mga dala dia. Nakoy Rafael's Pizza Sir. Napo ko'y litson manok nga gidabdabag maayo sir. Ako Sir, di ko ni paiwit na yung mga milk tea beer na to diha. Hoy, kana, mayo na. Pwede tanang tilawan sa natin ang yung mga balon. Hoy, Adi na pwede Sir kay para resist man namo ni Sir. So Sir, budget man namo ni Sir kay padala sa among ginikanan oh. Isa pa po sir, tama-tama ra po ning litson manok sa kwa sir ba? Ako ray makahurotan eh. o ba, grabe ka mga hangol. Antay bitaw ka ng mangayo mo inig subahon na kuning tiger nga damay ha. Di ko din mga na sir oy. Sama na sir oy, di ko na makaon ng iringa na oy. Ako nang puno naman siguro nagrabes gani. Hoy, pastilan ninyo mga dong. Mo na pinaka-the best. The best sa inyong paminaw. Malanamnam, lamikis katanan na. Mapawa sa hangover. Matay sir, ayaw na lang siguro kaon na mong tiger sir oy. Sir, Kasi mahilo ka na sir ba? Kami na lang sir oh, Mga tunga-tungaon samahan natin ka ni Sir. Bahay na tayo Sir. Dali sir, kuha din niyo. Ay, maayo. Lami unta kay supsupo ng muta sa tiger ba, pero napo ko'y naunaan para malami nagmaayo na inyong mga pagkaon. Unsa ano po Sir? Ani o. Ay, man Sir. Hoy. Likod Sir, likod Sir. Ay, hep hep. Hooray! Hooray! Hebe! Adara o. Ana. Unsa man ni Sir, Sir? sir, usama na para mulami. Daw. Tay gamaya po na imong ikuha sir oy. Kuha, sir. Paghuwatsan mo kay sampol ra ni Dong, ha? Dali sa diya Sir kay gutom na ko ba? Ani ha, una, inyuan ang patilawan sa manok. What? Krok! Oh, dili man siya. Di man siya ganahan og mga espesyal. Nga lang, oh. De, ambi na imo, habe. De. Oh, Di mo na siyang Gunite. Sagol? Pwede din na isagol din, sir. Sagol, oh. Bugoy gamay. Gamay. Hop! Sige pa. Hop! Sige pa. Sabi ni Sir, ito man pa di ay. Sama na ako klase. Wah. Unang tilaw. Mura ka magkaamaw, eh. Ano na ya? Wala daw ay sagol. Sigan. Oh, na. Ikaw na. Ay, patilaw daw Sir. Ingon ni Sir, patilaw. Nya, kumusta? Naman. Lawe, kaingon mo klahira gud. What? Ang makatilaw, hoy, murag maamaw. Nainak lasa ni Sir. Oy! Sir, matay sir, di gyud maganta ng lasa sir. Ikaw day ka ng pizza sir, nabutag manok, nabutag ag beer. Unsa na? Unsa ni mo gani? Milk tea beer. Oh, nitagulan pa yung milk tea beer. Lain naglasa sir oy. Na nga, kung ang makatilaw, makaamaw. Ang sarap ni sir, pa di mo naman ni mao. Hoy! Ay, naglasa sir oy. Sagol niya. Maaw sir na. Oy, ano na mo day? Nada ka, Ay, wala ba yan din na ulian ba? Oo, so na ko ni ha. Hoy! What? Kung sa inambi. Wala pa mong guni na ulian, di ka nag-rehab. Awa lagi. Pag-obrawan na mao. Wala, bakit na ko ni Sari ha ba? Ay, sa nagbuhi oy. Pandambay bantog ready ay. Hapit pa ka nakatulog yung tiger pa. Tara na, ulit. Delikado ka na Sir. Buang na kanina. Hapit ka daw siyang tiger. Kanino?